aswagon na lungsod akong amumahan. Abundang kayutaan, malimpyong kadagatan, pagkaong lamian, imong nga matilawan. Sama sa Ibos, Biping Kamoledo, Pinyato sa katayngan na may kaayo. Niadto ka na ba sa kuka ug baslay? Kalasangan, Hills, Kutusan, ug Pulong Baboy. Sa kini, sa atong pagkugi, halad kang Senyor San Vicente. Sayawan ta, uawitan ta, ang katapong sa katayngan, mas bate. Muuswa ka, mga tunak kita sa katayngan, maalilutahan mo kasuluyan, ang katapong sa katayngan atong madiskubrihan. Katahum sa katayngan, atong nga ampingan, mauswagon nga lungsod, atong amumahan. Abundang kayutaan, malimpyong kadagatan, pagkaong lamian, imong nga matilawan. Sama sa Ibos, Biping Kamoledo, Pinyato sa katayngan na may kaayo. Niadto ka na ba sa kuka ug baslay? Kalasangan, Hills, Kutusan, ug Pulong Baboy. Itugot ang imong bendisyon ni ining mga sakyanang pangdagat. Og bendisyon ni sila tanan nga mogamit nini. Ayaw itugot nga mag-abusar sila, magdagmal o maghimo kadaot sa ubang mga tao. Gawiton unta nila kining maong sakyanang pangdagat alang sa imong dungog ug himaya, alang sa kayuhan o sa kaagaran sa ilang kaugalingon o saban, o garon pagtukod sa imong gingharian dinhi sa yuta. Amahan, patalinghugi ang among pagampo, kay among kining gihalad pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Diyos namo, magabuhat sa tibuok kalibutan. Amahan sa tanan, angay ikaw ang daigon tungod sa imong katingalahang mga buhat, o naghahatag kami kanimo himaya. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga kadagatan, o sa kadagatan, suba, lanaw nga imong gihimo. Nagampo kami, alang sa tanan nga mulawi sa kadagatan. Bindisyon ang mga sakyanan, o ang tanan nga musakay niini. Bantay sila diha sa tubig o sa mamala, sa adlaw o sa kabihi. O gad-a silang tanan, ngadto sa kalinaw o kasiguruan. O na magmalinawon o magbalampuson ang ilang pagbiyahe, nga walay kabilinggan sa kalag o sa lawas. O mudangat kami nga madaugon o ban kanimo. O sa tanang mga santos, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug mabulukon ang kapistahan, dalay kong katainganon, kini ang naangan. Mabulukon ang tanan sa... Katahum sa katainganon, nga ampingan, mauswagon nga lungsod, atong amumahan. Abundang kayutaan, malimpyong kadagatan, pagkaong lamian, imong nga matilawan. Sama sa Ibos, Biping Kamoledo, Pinyato sa katayngan na may kaayo. Ka na ba sa kuka ug baslay? Kalasangan, Hills, Kutusan, ug Pulong Baboy. Kasakini sa atong pagkugi, halad kang Senyor San Vicente. Sayawan ta, uawitan ta, ang katapong sa katayngan, mas bate. Muuswa ka, mangatunak kita sa katayngan, maalilutahan mo kasuluyan, pagkatapong sa katayngan.
kalingan at ang madiskubrihan. Agrikultura, kahayupan, o panagat panginabuhian, ang malinawong lungsod sa katayuan, mao'y bahandi sa tanan. Masadya o mabulukon ang kapistahan, nalaigong katainganon, kini ang naanga. Mauswagon nga lungsod atong amuahan. Abundang kayutaan, malimpyong kadagatan, pagkaong lamian, imong matilawan. Sama sa Ibos, Biping Kamoledo, pinyato sa katayngan na may kaayo. Niadto ka na ba sa kuka o baslay? Kalasangan, hills, kutusan, upulong baboy. Kasakini sa atong pagkugi, halad kang Senyor San Vicente. Mauswagon nga lungsod atong amuahan. Abundang kayutaan, malimpyong kadagatan, pagkaong lamian, imong matilawan. Sama sa Ibos, Biping Kamoledo, pinyato sa katayngan na may kaayo. Sa kuka o baslay, kalasangan, hills, kutusan, o pulong baboy. Kasakini sa atong pagkugi, halad kang Senyor San Vicente. Sayawan ta o awitan ta, ang katapon sa katayngan mas bate. Muuswa ka, mangatunak kita sa katayngan, maalinutahan mong kasuruyan, ang katahong sa katayngan at ang madiskubrihan. Agrikultura, kahayupan, o panagat panginabuhian, ang malinawong lungsod sa katayngan, mao'y bahandi sa tanan. Sa katayngan, mangatunak kita sa katayngan, masadya o mabulukon ang kapistahan, nalaigong katayganon. Ang ngalan ni Mr. Paul Garcia. Patutpas
kinahanglanian imong nga matilawan. Sama sa ibos bibing ka moledo, nyato sa katayngan na may kaayo. Kanabat sa kuka kubas lay kalasangan hills kutusan pupulong baboy kasakini sa atong pagkugi halat kang Señor San Vicente sayawan ta uawitan ta ang katapong sa katayngan mas bate muuswa ka. Ang katabong sa katayngan atong madiskubrihan. Agrikultura, kahayupan, o panagatang inabuhian. Ang malinawong lungsod sa katayngan, mauibahan di sa kanan. Sa katayngan, malimpyong kadagatan, pagkaunglamian, imong matilawan. Sama sa ibos, bibing ka moledo, nyato sa katayngan na may kaayo. Niadto ka na ba sa kuka kubas lay kalasangan hills kutusan pupulong baboy kasakini sa atong pagkugi halat kang Señor San Vicente.